Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaosab kami. Paisoel, yan na kita sa ikanapulog upat nga Domingo, sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Ug aron mahimo kitang angayan ug takos sa pagsaulog ining santos nga Eucharistia, inulsulan una nato ang atong mga sala. Isugid ko Akong kasalanan sa walay paglimod. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaot misalig lamang sa kaayo mo. Kaloy-an mo na, O Ginoo, tanga, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan, nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan ng kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, ug dadon ng kita niya ngadto sa kinabuging dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaing kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawat ang pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Jesucristo, imong anak ug sulugoon,
Imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dada kami nga sa kalipay nga walay katapusan. Kini among ipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari man kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem, muanhi kanimo ang imong hari. Muanhi nga madaogon og mapaubsanon, nga magkabayog asno sa nati sa asno. Ipahilayo niya sa Ephraim ang karwahe, ug sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daigon ko ang imong ngalan sa akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, O Dios, ug hari ko. Ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw, daygon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daygon ko ang imong ngalan sa akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo, O Ginoo. Ang tanan mong mga buhat ug pagdayga kanimo ang imong buotang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultia sila
mahitungod sa imong daog. Taygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Taygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man o galing, nga ang Espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab o kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa, mga igsuon, aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alelu, alelu, aleluya. Alelu, alelu, aleluya. Pagdaigo ng Diyos. Aleluya. Pagdaigo ng Diyos. Aleluya. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausab kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo.
Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, Father Marlon, maayong hapon ka natong tanan. Sa atong Ebanghelyo karon, gusto ko nga dadon lang kamo sa duha ka punto nga atong pamalandungan mahitungod sa atong Ebanghelyo. Una mga igsuon, sa sinugdanang bahin sa Ebanghelyo si Kristo ningingon, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Ngano kaha mga igsoon? Kaingon man si Kristo niini. Naba mo'y idea? Nganong nakaingon siya ni Ana? Nga gipadayag sa Dios niyang iyang kagulingon, mas iyang ipadayag didto sa mga walay kahibalo kaysa mga maalamon. Sa context sa maong Ebanghelyo, no, naay uban mga komentaris may tungod ni ini nga ang gipaigo kuno ni Kristo ni ini kay ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod. Kay wala man sila kasabot og unsay mensahe nga gipadayag ni Kristo ug unsay mensahe sa maayong balita. Lahi man ilang pagsabot niini. Oo, bright kaayo na sila kay nagtudlo gud sila sa balaod, nagtuon sila sa balaod, nagsuwat sila mahitungod sa balaod, mga scribes, mga Pariseo, kanunay nga nag-observe sa balaod. Nya, gipunan pagyud ang balaod sa Dios. Daghan kayong nangapuno nga originally 10 commandments. Nagkadugay na himong 600 plus, I think. 663 if kanang my memory serves right. Daghan ang mga balaod nga gikuan tungod sa ka-bright nila. Nya tungod kay bright sila, focus gid sila sa balaod. Nya si Kristo ni abot man mao na nga ilang pagtuo nga ang balaod or ang pagtulunan nga gipakita ni Kristo iyang gitudlo sukwahi sa balaod nga ilang gisunod. Mao nay usa ka bahin. Pero kung ato ang tan-awon mga igsoon, behavior wise, no, or attitude wise, kung ato ang pamalandungan, kinahanglan gyud ay og pagpaubos aron mas mailhan nimo ang Dios. Kabantay ba mo nga doon na tayo mga kaila siguro, kung doon na ba mo'y kaila? Ako yung mga kaila nga mga bright kayo sa tanan, no? Naayuban mga bright, dili siguro tanan. Naayuban mga bright nga kanang taas na kayo og naabot, usahay makalimot na. Makalimot na kung diin gikan ang grasya nga anaas sa ilaha karon, na ilahang gitagamtam karon. Doon ay mga bright nga di mo to Ginoo. Tinuod na. Oh, na mga bright nga mo to Ginoo, pero doon na sa mga bright nga mo to Ginoo, di mo to Ginoo. Kato mga nito Ginoo, aduna to sila pagpaubos, aduna to sila kanang pagtuo. Aduna sila nindot nga pagtuo kay gipasulod man nila ang grasya sa Dios sa ilang kinabuhi. Pero katong mga wa nito mas nagsalig sila sa ilang kaugalingong kaalam, sa ilang kaugalingong kahibalo. Wa sila nagsalig sa something or someone who is greater than them. Gani adunay mga thinkers or mga bright nga personalities sa atong history nga moingon nga kuan ang pagtuo kuno sa Ginoo mao kuno magpa wala sa capacity sa tao nga mo excel. Si kuan Nietzsche, Friedrich Nietzsche, no?
the Superman. The Superman kuno in us cannot excel kung kanunay ta nga magsalig sa Ginoo kuno. So mao na siya ang kaalam or ang kahibalo usahay makapadako sa ulo sa tao. Dili lamang tungod kay dagag sulod yang ulo mong dako, kundi tungod sad sa garbo, tungod sad sa pride sa tao. Nya aron nga madawat ang Dios kinahanglan ang pagpaubos. Ang ikaduha nga punto mga igsoon kining part nga niingon si Kristo nga umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon kamo isangon ang akong yugo. Nigamit na usab si Kristo kung ganina no sa kanang kuan kay kani nga gibasa nato karon para ugma man ganina metaphor ang gigamit ni Kristo karon metaphor gyapon yugo. Unsa man kanang yugo mga igsoon kabalo mo unsa na? Kanang yugo mura sa kanang butang diri sa kanang kuan ba mananap ba? Nya duha ka buok mananap may makuha na. Duha ka buok mananap may magdala. Pikas o pikas. No? Di na pwede usara. Duha ka ox nga mananap aron maguyod or I don't know kung unsay kuan na purpose para daro ba na or para guyod. Basta yung ana nga idea. Doon na po'y komentaryo may tungod ni ini nga ningon ko na si Kristo nga isangon ninyo akong yugo kay ang yugo manggod kinahanglan og duha dili kinahanglan og usa mao nang mas bugaan kay duha man nya do na pamuilain nga kuana na nga kanang comment may tungod na nga ang usa kuno si Kristo kuno may nagpas-an sa usa nya kita sa usa mao na nga mas gaan gyud kay ngatong kauban sa pagpas-an dili man tao Dios man di ba mao na usa ka kuan nya kung sa atong bahin ra pod kita pong tanan gihagit usab ni Kristo nga tabangan og pas-an ang atong igsuon tabangan og pas-an sa iyang mga bugat nga gipamati mao kana ang tawag kanato sanglit sumusunod man ta ni Kristo nga andam nga mo tabang o andam nga mo pas-an sa yugo uban ang nagkinahanglan uban ang nabugatan kita usab unta isip usa ka simbahan mamahimo pud usab nga mutabang sa atong igsuon nga adunay gi pamati or adunay mga bati nga mga unsa ni experiences in his life at the moment labi na gayud katong mga ngit-ngit na gyud ang ilang pananaw sa ilang kinabuhi no tungod sa mga problema nya lain nga kung tanaw nato lain usab nga anggulo sa maong part sa ebanghelyo mga igsoon usahay makaingon magud ta nga mas importante pa ang mga butang nga langit nun no ilabi na gayud kay kaning mga butang nga langit nun mas makapa gaan man sa itong kinabuhi nato diri sa kalibutan usahay mas concern pa ta sa kwarta sa atong trabaho kung kanus ata ma-promote nya kung dili ma-promote wan adayon makuan na dayon si pangalan ni ma-discourage na dayon di na dayon ganan mo na dayon toxic ang environment sa akwang trabahuan doon na bitaw toy usa ka post sa Facebook mga igsoon nga kanang conversation between the kanang worker o iyahang kauban nga worker ni ana siya nga ni ana tong hay salamat nakasuwat na gig resignation letter nya giaprubahan na makalayas nako sa toxic nga work environment replyan bitaw na sa sayang kauban sa trabaho hay salamat
mo-resign na gyud ang toxic. Di ba? Usahay, mga igsoon, makaingon ta nga, toxic ang atong palibot, pero kita po di ay nakapag kanang tampo sa maong toxicity. Muna, kinahanglan usab, again, ganina, kung kinahanglan og humility or pagpaubos, aron nga mas madawat na to ang mensahe ni Kristo ug ang maayong balita gikan sa Dios nung Amahan. Karon usab kinahanglan gyapon og pagpaubos aron mas hatagan nato og bili ang mga butang nga langitnon kaysa katong mga material nga butang. Kay once nga kita lamon sa material nga butang, makalimot na ta nga aduna pa di ay mas importante or aduna pa di ay mas mulungtad nga butang kaysa diri. Mao kana ang gingharian sa Dios, ang langit. Unya, kung ang imuhang una-huna or ang imuhang pagtanaw sa kinabuhi alang gayud sa gingharian sa Dios, dili naka bugatan sa imong kinabuhi kung adunay mga butang nga mahitabo kanimo mahitungod sa material nga butang, di ba? Kay unsa may mas importante para nimo? Ang mas importante para nimo ang gingharian sa Dios naman, ang langit ug ang Dios mismo. Busa mga igsoon, mao na sa last part sa ebanghelyo kung inyo nabantayan, ambot kung nakabantay pa mo, niingon si Kristo, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapausanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sa English kani learn from me for I am meek and humble of heart. Ang kinatibuk-an di ay nga gusto ipasabot ni Kristo kanato, kinahanglan ug importante gayud ang pagpaubos mga igsuon, ang pagdawat nga dili nato kaya nga kita ra, dili nato kaya pinaagi sa atong ka-bright or kamaayo. Usahay, maayo na kay tang tao, tuota bright na kay ta. Sa kinsa na mga tawhana atong ligsan, di ba? Unya, kung mahitungod usab sa ato ang mga gipas-an sa kinabuhi, kinahanglan pod di ay igsuon gihapon og pagpaubos. Kay ang pagduol sa imong igsuon og share or sugid kaniya mahitungod sa imong gidaladala, usapod kapag paubos. Kay lisod pud baya nang ingana, di ba? Usahay magduwa-duwa mo punta kay moingon man ta nga kuan, basig i-judge niya ako sa kuan akong igsuon. Pero ay kalimot mga igsuon nga si Kristo andam kanunay nga mo tabang sa mga nahimug-atan. Ug kita pud sa bunta nga iyang mga sumusunod, andam pud ta motabang sa usag-usa. The idea of community nga since we receive Christ in the Eucharist as a community, mo na gitawag nag-communion, we also become a community who will look at each other and help each other, especially when the other person is in need. Dili ta usa ka katilingban nga mag-iyahay lang, kundi usa ka katilingban nga magtinabangay uban ang atong Ginoong Hesukristo nga mao ang sentro sa atong pagtuo. Amen. Palihog manindog ang tanan, atong ipadayag ang ato ang pagtuo sa hiniusa nga paagi. Itang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta.
ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usa og kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Masaligon sa kaluoy sa Dios, mudangop kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nanginahanglan. Sa matag pangaliya kita moingon, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, Ginudunggang among mga pangamuyo, nga ang mga nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo, alang sa tanang katawhan, magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nang limbasog sa ilang pagtuo, o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios, ug makaangkon og bag-ong paglaom, magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panaog-daog ug pagpanghadlok, makaangkon og kalig-on sa hunahuna ug kalinaw sa kasing-kasing, magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila og makasinati sa paghupay ug sa pag-alima sa Ginoo, magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teopilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na dito sa langit nung gingharian, diin wala na'y kalisdanan o pangpanglutos, hinoon mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios. Magampo kita. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Mapuangurong Dios, langhangyo kami nga imong ipadayon ang imong pagbantay sa kinabuhi sa imong katawhan. Dungga nga among mga pag-aampo ug itugot nga mas mahaduol kami nga kanimo matag adlaw. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. kanimo ihalat ko karon Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Diutay lang kini ihalat ko karon apan kinasing-kasing. Diutay lang kini ihalat ko karon apan kinasing-kasing.
Paisun, pagampo ka mo ang kining ato nga sakripisyo, dawato nung ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan ng taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad lang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo og magdugang pagdala kanamo nga nasa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sa kanin, Himayong inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal ni Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa. Uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. O sana sa kaitaasan. Dayon ang nag-aari sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kaitaasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo ginialang ka namo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, may kuha siya upan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, miguha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan di kanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
At ang isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Namatay, si Kristo nabana, si Kristo balik lagi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nilingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dayigon ug amo ikaw ang himayaon, pinangagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinangagi kaniya, uban kaniya, ubiha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagawong nga aman. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kaangturan. Amen, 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 amen. Sang pito na to atong langit nung amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo sa atong manunubos. Ama namo nga anaa sa mga langit, Pangay mo lang imong ngalan, buabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta may sa langit. Ang kanan mo sa matagalan, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaywa kami sa among mga sala. Maingong nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, ginuluwalwa kami sa kautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, o may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Hesus Kristo na yun ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaniya. Ang akong kalinaw yata ko kaniya. Ayaw tanawa ka mo mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo.
Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sasala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sasala sa kalibutan, kaloy kami, at kagi kami sa kami. Maisuon, kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko ang imo kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo. Duol kamo kanako kamong tanan nga nagabudlay o nahimugatan pag-ayo o papahulayon ko kamo. Nag-ingon ang Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo ara kaninyo. Manaw sab kani. Kung manalangin kaninyo magagawom nga Diyos, sa ngaman ng anak ko kang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, dado nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa